ang Mateo 6, Kapitulo 6, 25. Tungod ini, sultihan ko kamo. Ayaw kabala ka, unsay inyong kanton o ignon. Aron kamo mabuhi, o unsa ang inyong ilistig. Dili ba mas bilihon paman ang kinabuhi kaysa pagkaon, o ang lawas kaysa ilistig. Tanawa ang mga langgam, wala sila magbigas o mag-ani, aron ilang tigumon sa kamali. Apan giatiman sila sa inyong amahan, nga atuwa sa langit. Dili ba mas bilihon paman kamo kaysa sa mga langgam? Isa man kaninyo ang makadugang sa kitason sa iyang kinabuhi tungkol inaagi sa pagkabalaka. Ang question dito nga part nga, makadugang ba daw ang atong pagkabalaka na sa kitason sa atong kinabuhi, diba? Sa tinuod kasulti mga kaisunan, dili kayo ng mabalaka sa in church, makadugang Panginoon sa ka-stress na itong kinabuhi ng mabalaka sa. Kung nga nang mabalaka man kamo sa inyong ilisting, tanawa ginoon sa pagtubo sa mga bulak sa kaumahan, wala sila magkago aron makabisting. Apan, sulihan ko kamo kabisan gani Solomon nga nagako kaayo, walay sapot nga sama sa katahong sa usa niining mga bulaka. Kung gibisihan sa Dios ang mabalili o nga buhi pa apan karon sunod adlaw, sunod kontra kamo pa ka dili bisihan pagkagamay ninyo pagtuo. Buta ayaw kamo kabalaka kung asa sa mugkan o inon o ibisi. Kini mga butang nga magitimuha kanunay sa mga dili matutuo. Nag-isip niya ang ginapangita ni ini mga dili matutuo kadto yung pinatawag na tuo in kanton or inon o ibisi. Mo gini sila. Kini mga butang nga magitimuha kanunay sa mga dili matutuo. Nag-isip niya diri nga kanunay. Kasi wala kini kay oras sa Dios. Ngunit sila pwede na lang sa mga tao na dunay pagkabana o sa mga matutunan at pagkabana sa pagkuhantuman o kamputong Ginoo. Ang inyong amahan nga tuwa sa langit na sayod na nanginahanglan sa muli inyong mga butana. Kabalo siya ang kinahanglan nato ng tanan. Apalabaw sa tanan, paharian ninyo ang Diyos o pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton. Minto sa kinahanglan Diyos nga ubanan yun na sa ubuhat nga makinabuhi yun sa iya sa iyang kabubuton. Sayon, apan labaw sa tanan, paharian ninyo ang Diyos ug ang pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton ug ang ubang mabutang ihatag ra niya kaninyo. Muna na ang Ginoo mga igsoon, kinahanglan dati yun atong tanan nga hugto nato ang totoo pagsalig sa atong Ginoo nga dili gyud ka kinahanglan mabalaka ni aning makalibutan kay